Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, kun kaganiha napakiligta sa istorya ni atong teacher couple mga kapuso ning higayuna murag mag-ul kuno taog magmaoy karon tungod kay wa man kuno siya partner way paris sa kinabuhi. Naunsa man hitabo mga kapuso. Engineer ni siya by profession. Ang atong pakisayran kumusta man og unsa man niya pag-handle niyang sitwasyon karon nga gipaagi na lang sab niya sa mga kalingawan sa social media. Maila-ila nato karong butaga. Bulanon nga vlogger si Kobe Mission. Good morning, Kobe. Maadjong buntag. Welcome sa GMA Regional TV Live. Pa-shoutout sa atong mga kapuso, labi na katong mga nagmaoy diha. Good morning Sir Nico ug sa mga nagtan-aw karon nga mga way uyab, mga nagmaoy, mga gipasakitan, gibuwagan, wa pilia. Tanan ninyo shout out yun ha. Murag from the heart gito nga greeting nimo ha. O tayo, damay na tanan sir. Mga gipasakitan, gisalikway, gibiyaan, gikalimtan. Kana yan. Murder. Kumusta man ang buhol rong panahon na, Kobe? Ikaw, kumusta man karon? Sa pagkakaroon sir, okay kayo ang Bohol do dili gid nato malikayan nga nagi cases pero padayon gyapon ang kinabuhi. Then sa Aquasad padayon sad pud ang kinabuhi kay mga 3 weeks ago lang ko nakabalik po diri sa Bohol. Then pagbalik po naho okay sad ang kahimtang niya. Ako pod padayon sad pud ko sa akong pagpanginabuhi ning kalibutana. Pero hisgutan nato kining imong content ug imong pagka boy maoy. Unsa og si kinsa man ang nakapamaoy nimo? Katong mga kuan sir, mga nakapamaoy na tong mga tawo nga nagpasakit nako, katong mga ako tagda, gi-reject ko. Sabi mo kayo dito. Mga kuan lang sir kanang mga panahona ra gina pakalingaw din kuan na po na ho ang akong sitwasyon nga samtang ako'y uyab tas daghan pod sure ko makarelate ba tas tagaan ako slag tips unsaon ninyong pag-handle kung wa mo'y uyab. Tinuod ba nga ikaw gikan sa usa ka relasyon kuno nga napakyas? Di po ito matawagin po sir nga nagkadayon may murag gihuwat lang na siya dugay pero dili gid kami ang para sa usag-usag murag mga 3 years siguro to nagihuwat pero nagod po ko'y fair share nga itong hitabo to. Giunsa man nimo pag-handle katong nga stage imong kinabuhi? Kuan lang sir kanang murag tinina hila ko. Dito. Kanang time will heal our hearts sir kana wa. Kana wang naon na lang kanang nagay mga tawo nga maabot sa atong kinabuhi nay mubiya og dili tanan nimong gusto nga tawo mao gihatag sa Ginoo para nimo. So maghuwat-huwat lang dili magdali para di mamali. Sa imong mga video daw daghan gyud kaayo ang makarelate ngano nakahunona man ka og ingon ani nga content sa imong vlog. Nagsugod gid to sir pag kanang pandemic kay since sa akong gitrabahoan kay wa gyud may gawasay so para pod nakoy lingaw gagama gid kog page tas nagawa kog content din kanang sa sitwasyon pod ato time kay bag-o pa pod nahitabo tong akong gi-share ganina so murag para magaanan pod akong kasing-kasing ba nga through makapalipay kog laing tawo ako pod mismo malipay pod ug makalimot ko murag ipaagi lang natog pakatawa ang sakit sa dughan. I-test nato si Boy Maoy karon pinaagi ni pagduwa og familiar ba ka ani put your fingers down kuno. Yes sir. Kobe, simple ra kaayo. If you think you have done the kaning butang nga ako i-mention, of course, you put your finger down. Sige sir. All right. Let's start. 5 fingers. Okay. Nakasuway na kaani gisin ra sa imong crush ang imong mga messages. All right. Ha? Unsa man? Care to explain? Unsa man? Tinuod jud na? O, tinood yun na kay... Basta, kung sino sila. Basta makaibaw sila. Ayun na lang. Put your finger down kun nakasuway na ka nga nag-ghosting ko no. No, nagyapon. Last, Kobe. Put your finger down kung naka-move on na ka. Nakamove on na siguro sir. Ako na mag-block sir. Nakamove on na siguro ko. So mo niti mailhan kung naka-move on na block na nimo?
O na-block na ako kanang dili na ko magunahuna niya ug unsay nahitabo niya, di na ko mag-stalk niya kung unsay nahitabo niya. Unsa pay mga angayang atangan sa imong mga followers gikan nimo ug asa man kanila makita sa imong mga social media accounts, Kobe? Sa mga followers nako diha ug sa mga karon pa nakailan ako, please do follow my Facebook page. Maglingaw-lingaw ta dito, magsakit inyong tiyan. Katawa, makarelate mo sa mga maoy na sa kinabuhi, labi na katong mga way uyab, boy mga pares. So Facebook page nako, Kobe, C-O-B-E all capitals. Then nako YouTube channel, Kobe Mission. Then TikTok pod, Kobe Mission. Lastly, mensahe nimo sa mga viewers nato karon kining mga heartbroken o mga nagpaabot sa the one para nila unsay gusto nimong ipaambit sa ato mga kapuso. Sa mga nasakitan diha, sa mga giping biyaan, wala pilia nga wala pilia. Ang ako lang itambag gid ninyo nga padayon lang sa kinabuhi kay ang inyong kinabuhi dili mahuman sa usa ka tawo lamang kay maabot ko na ang saktong tawo, sa saktong panahon, sa saktong higayon. Ayaw lang mo pagdali para dili mo madung sa mali. Unya kung wala na gid mo ikapilian, wala na gyud maabot sing kinabuhi, basig ako ang para sa inyo. Alright, thank you so much for joining us karong buntaga pagpaambit sa imong istorya mga kapuso o sa imong talagsaon sab nga platform mga kapuso. Si Boy Maoy bisag hashtag walay pair makalingaw man kuno gihapon. Kobe Mission, daghan kay salamat Kobe. Salamat sir.